Nawag na tong usa kay na ako no may kuano na tong babaw na kung may trabahoon para kaon ba. So super Yo, what's up Super Fam? It's me again, Super Migo Bay, and for today's vlog is all about Naghilo ko og t-shirt. Akong likod guba na siya. So Super Fam, wala ra siya labot ani kong video sa ako ra ipakuan ba nga giayo na ang amuang pan sa kurente ba. Poste di ay anak ko kabalo. Kumo na siya Super Fam kay Negros Oriental man me. Ang ngalan ani nila nga mga sa ngalan ani tawag. Ang ngalan ani nila kuan sila mga Noriko, Noriko lineman din ang ilang gitawag Noriko kay Negros Oriental man me. Noriko 1 din kuan sila na assign. Shout out sa Noriko 1 nga nag-ayo na gyud sila for the bisan sa kuan sa ilang schedule sa kabisi sa ilang schedule na kuana na jud ang amo ang poste dire na kuana na jud ba na tubag na gyud ang amo ang dugay pang gimulo og shout out sa among silingan ka kaniyo magi Prestata. Og pero dito sa Super Fam dako mig pasalamat sa ha. Pula sa da kay ga-vlog pa ko ari oh. Bad trip pod ka kayo. Mura na sa Super Fam and then 1 minute pa kinahanglan pagtaas dayon ang gatagbo ari po sa namong silingan Super Fam si silingan po namo kapoy pa kayo ay ra sa era oh ay nahulog padawan na akong gitong kagmoy mga nasalaw ganis lagi siya dito muna siya Super Fam na nang i-tapping ron so dako na magpasalamat God sa ilang mga kusog ang hatag sa Ginoo nga nakaabot na pud sila o nanawag na tong usa kay na ako no may kuano na tong babaw na kung may trabahoon para kaon ba. So Super Fam patayo na mi ato sa tang biya ng malainman diha kay lang trabaho diha ato ba mabutabang ko dito kay lain man po kayo pumutabang. So muna shout out nilang tanan sa gatrabaho og ni Turkey pod nga usahay kani siya upo ni akong cameraman usahay di ra manapol di ba Turkey shout out Turkey ha shout out sa taga Noriko. Danlog kayo. So, yaw-aw na mig-iro Super Fam. Og maorat to siya Super Fam kay kanang kutas man pod. Ito siya Super Fam og kutas kayo. Ha?